Guys, sige naman tagbaboy. So, karon maghisgot tag lechon manok. Kay kung lechon manok lay istoryahan, kung pangatanang mga talamban, why makapildi aning Jules bay. So, maorang niyari ta dire. Sa talamban bay, sa hapon, kay sayo-sayo tagamay kay kung mahapon ang gagmay, kung maabtan tagalasay sa gabi, taas na kay linya, diri sa Jules bay, mao niya pinaka the best na lechon manok sa Cebu City. Di ba? Kung wa mo katilawan ni sus tilawi gini ninyo kay makaingon gid mo, matod pa sa akong Inday Idris Balay na si Isa kung siya mura kag nas heaven bay kung magatilaw kasi ilang manok. O, so mana. Isag karon mga 5 plus hapon na mga galinya so linya tag-appeal dire 290 lang ang usa ka tibok manok. So affordable kasi siya pare-pareho siya presyo sa kanang sa ubang mga manukan pero sa timpla bay. Worth traveling for yun siya, worth na biyahian bay. Kung mayon ka ari-on na nimo para lang yan magatilaw si Clang. Very juicy, very humot na lechon manok. So grabe kayo, soft, juicy. So swa kay masuldi yun. Mana kung nakatilaw yun ka, makarelate ka. Kung wa pa nakatilaw, so tilawin na para makasabot ka sa among gipasabot, di ba? Wow na. Wala naman ako daghang giluto daan. Kibaw ka unya. Taas na kay ding linya. So mahurot gini hurot gini usay maglinya gini mga tao na. Maabot na pikas building diyan eh. Ay gali sa gabi inis lang kusog kay reklamo no tinang pikas building gini na ka parking yung mga tao sa ila hakay. Mao lagi kay para lang aning mga manuka. So sigara yung palit diri usay duha daghang na malit sa duha ka buo. Pwede niyo i-chop to small bite pieces. Pwede sa mo tinibok. So suway ko na nami siya pang tinibok. Pero mo na nami gid ang mga lamas diri bay makaingon yugo. Kuan gini siya. Sa paborito gid ako umakari kong talamban. Mao gini atuan, di ba? Jules, di ba ni nga na Jules? I think nani sila branch dito pikas bahay sa Talamban pero dire mo gining sa main highway dali ra may nitultulod na kanang wa pakabot sa gym kung gikan ka sa syudad kana Jules nagbuhong lang yung sa kada gabi na magdinya tag-as na maka gwapa kaayo tanaw na pa ni si usa ka laing uwin do gining lutuanan dres uling yun alame yun ka ayo bye mana enjoy na kay ko na narong manok adon lang sila pukusad kay bay. So mana di man dero lang no Talamban Gym Jules. Lechon manok. Mana mara gini imong adhaan. Dolas Talamban Gym. So kita mato di ba na agian na to. So para ko ano ana mani ang Talamban. See you.